The Filipino life. Sa kanto, sa gilid, kataga. Living the Filipino life. Sa bad trip, may lagi darama. Living the Filipino So karon magbutang og mantika para sa lechon paksiw. Butang ang mga panakot, bombay, ahos ug dahon sibuyas. Dayon atong sukay-sukayon. Dayon ibutang ang sobra nga inasal sa birthday ug sa bunyag. Na dayon tag tuyo, suka. Dayon butangan og pambato nga Magic Sarap nga inutang pa sa tindahan. Dayon magbutang tag usa ka panaksan nga tubig. Dayon di nang ihurot. Dayon sukay-sukayon, mura nagukay og kopras. Dayon sunuran, ay bumbangon. Kaya wala, hapit na maluto atong lechon paksiw. Ana, ready to serve na. Yes, sir. So karon magluto tag paklay, butangan tog black beans. Tagakan ni hinay. Dayon itsahan og ginagmay. Dayon sukay-sukayon, halo-haloon para masagol ang lasa. Dayon nara, halo-halo ra pirmi. Kompleto na ng mga lamas na butang tubig. Dayon haloon na sa balik. Halo-haloon hangtod nga mahubas-hubas ang sabaw. Abing aso, sus, kalami ani oy. Sus, sus, gaso, kalami. Dah, bagting-bagting luwag oh. Tsa. Grabe. Ta, butangan og pineapple tidbits. Tsa, nang lami. Ah, uy, grabe, kalami. Sus, hurot na sa ang bahaw ani.